Ato lang isgut-isgutan sa gamay mahigala kay unsa man ning kalakiha nga ni aman mga higalay. Nya atong kuan siguro ang pag-asa ani inday ken. Atong kuan og okay ra kada inday og atong mga initial data nga nakuha. Nya dayon ato lang sa tawagan ang pag-asa ani unsa man ning kalakiha nga dito sa Bohol mura naman og Amerika inday ken. Doon naman mahigalay area nag-uwan og ice day dito. Ato lang ninjagi kato katawa ba pero mura magkakuan ka ha? Nanay ice. Murag ang uban po ninday alam ay kay kita tag snow. Pero ato ba pasang kuyawan po ba og wala ba yung mga tilimad on ka ani? Nga kining mga area dadi manggita kita sa Pilipinas mahigala nga mag-uwan tag ice mga sukid tigpaminaw. Ha? So ato kunong pagtagad ni sa mga higala ato pong kuhaon ang report ani sa pag-asa kung unsang kalakihan. So may latest ani ken na kay na dugang info nga nakuha da kasama ken. Yes ken. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, una nang nakita ang maong video nga matud pa nag-uwan og tinibugol nga ice, Attorney Rufil, ang usa sa barangay dito sa Carmen, lalawigan sa Bohol. Pinaagi sa post nining usa ka netizen nga ginganlan og Yuli Marie Ramos Kiano. Mo nang ato din siyang gi-chat, Attorney Rufil, og bay na lang gani nga dali siya nga nakapansin sa atong mensahe og iyang gi-confirm nga tinuod jud kini nga nahitabo dito sa ilang lugar. Niadto pa ni siyang niaging Agosto 20 gahapon day ni gahapon Agosto 20 Attorney Rufil. Oh kay kagahapon 21 man ta 22 naman karon. So 20 Agosto 20 ni anang pagka alasay sa gabi. Nya sa man to sa makontak ha. Ako suwayan Attorney Rufil ha kay ako ra man guni siyang gitsatan atong pagayuan og number unya para human nato pagpakita nining tibok niya nga video nya mabati pod nato ang ilang mga sulti no samtang ilang gitan-aw ang ilang gawas nga bahin nga. So may mga sulti atong sa paminawon ko mga sulti Attorney Rufil mintras ako kontakon po diri pangayuan atong number. Sige ko no names. Ato paminawon ko no names sa ilang mga conversation sabi. Okay ni audio lang audio. Nagkuwag ice. Nagkuwag ice. Na guys, nagkuwag ice na ice. Na ice na nagkuwag ice. Kaya awa naman ni. Nagkuwag ice. Na agay. Kita naman ni. Na guys, nagkuwag ice na ice. Nagkuwag ice? Na ice na nagkuwag ice. Kaya awa naman ni. Nagkuwag ice. Uy, tinuod bitaw tong ice. Na kuyawa ng kalakihan ni Storma. agay. Tagakan ka sa mong ulo ang kalakihan mo. Kita naman ni. Na guys, nagkuwag ice na. Mahilis na pa siguro dayon. Daw di siguro ng kuano. Nagkuwag ice. Purti buok kayo ng nanang mag-uwan. Kaya awa naman ni. Para na kung bundak ang uwan may gala niya kanay mong scene bitaw ni kuan mo ragyog ice ang nauwan. Pero kani tinuod man sang ice na may na video mga higala. Na agay. Sa atong gi-kuan sa kanon ha, nag-establish tag kontak sa mga kaibigan. Na guys, nagkuwag ice na. Kuan nato ni. Tagantang pagtagad ron. Ato sang gi-kontak pinagi ni kasamang Ken Galiniya ron taon. Sige kay mag-isgot sa taan ni kadali may gala before tambalik sa atong isgutanan labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte mga sukinti ko minaw. Naunta sa ni kadali kay unique kay ning kuan na. Wa man ta maanad aning kuan nga naay ani din sa Pilipinas. Ice na. Okay. Straight to the point. Atong gi-kontak sa mahigala no kay kapi-kapi sa tagamay kay mo naman og bugnaw paminaw tong ice ni Stone mga pisa tagadali ha sa atong EXL Coffee Mix 17 in 1. Kumusta man dai nakontak ni mo dai? O nakontak? O sige. Ato sa hinabion kadali ha ipa-confirm na to ni mga sukid dig paminaw unsang kalakihan ni nga ngano ba nga nag-uwan mag-ice Carmen Bohol. Ha? Ato sang klaruhon mga kaigalaan kay unya ato sang kuhaag pamahayag ang pag-asa maktan ani. Ug naon sang hitabo o kining hitabo mga higala nga kuan man. Unsa may mga explanations mga sukid dig paminaw. Sige ato sang pagtagad may ato sang gipasuhod diri sa atong kuan para mabati nato mga higala kining atong interview. Ining naka-video mga higala o naka-experience ining gauwan og ice dito mahigala sa Bohol. Straight to the Di point. matambalik sa dugang hisgutanan mahigalas kauluhan o kining mga controversial ara sa ta mahigala kay na residente sa
taga Baungaw, Barangay Nueva Fuerza, Carmen, Lalawigan sa Bohol. Siya nakasaksi pag uwan og ayos mahigala. Pagkakuan yun. Kagabi din eh. Gabi din eh. Agosto 21, no? So ato ni tagagpagtagad si Yuli Marie Ramos sa Kiano, no? Ato ni mga tagagpagtagad mahigala kay aron nga atong mahinabi ni unsa ning kalakiha. Yuli Marie Ramos Kiano, maimbuntag live daron sa DYHP Armin Cebu ug AFM. Lahat ng tanong, straight to the point. Yes, Yuli, good morning. Good morning, sir. Oo. Yuli, kanang tagadiha ka sa kuan, kanang Upper Tagbaungaw, Barangay Nueva Fuerza, Carmen, Bohol? Yes, sir. Unsa man na bukid na nga dapit sa Bohol? Dili man pud kayo, sir. Dol-dol ako sa among sentro sa among lungsod sa Carmen. Okay. Pero kaning Carmen mauna na naa ang Chocolate Hills, no? Oh. Pwede man ni masultihan unsa man nahitabo kanus man nahitabo ni nga nag-uwan og ice ngayon nasaksihan. Gahapon sa mga 6 PM, sir. Nya, kusog ang uwan, kusog sad ang kanang dugdug bitaw ug kilat. Oh. Unya mo gawas unta ko, sir, kay ning abli na ko sa pultan ning gawas unta ko kay mo kuan lagi ko sa ice kay banha kay ang bungbong kay wala may arkuba among balay. Nahadlok ko sa kilat di akong pag-umangko nag-video man. Mautos ko nali akong na video. Mo nila na-upload na ako. So kuan yun no ice yun sama ni kanang gikan sa langit nga kuan yun or na sa yuta nga murag mo tibugol. Nangahagbong gud siya, sir, gikan sa langit, sir. Nag sa uwan siya ba? Oo. Dili ni sakit ka maigo ka sa uwan ni panalitag mawanan ka ni? Sakit, sir, kay ang akong papa nagbalhin sa Kabaw. Baka. Nya didto pa siya sa bukid. Pag uli niya nabtag uwan, gisakitan siya kay nangahagbong man maigo man siyang ulo, tulog kag mga ice ingon siya namo kay dindiri man siya hingritso pagtuwak sa uwan. Unsa man kadagko ning ice nga nangatagak mura og Julin, mura og gamay sa Julin? Unsa man na? Kanang dako-dako pud kanang mura mo gud siya oblongon, linginon nga na bitaw, sir. Murag ice cube, yung square man tong ice cube. Dili po square gid kaayo. Before nag-uwan, nagdag-om ba o maayo da sa inyo? Nagdag-om. Hangin pa to siya og dag-om. Hangin-hangin o dag-om. So, sir. So kamo ang weather condition na to din ha, medyo unsa man pagkaadlaw pa lang, unsa man mura og kanang kistom-kistom ang kalangitan? Pagkabuntag kay init man to siya niya murag pagkapadung hapon-hapon ngit na. Ingon bitaw mi nga ala, maulan na jud kay ang mga kabasakan, perti na mi diring inita. Sa milabay mga adlaw, unsa man init na sa inyo or murag uwan ang daan? Pertig yung inita, sir. Pertig inita. Unang higayon nga dunay ice nga nangatagak diha sa Carmen? Murag kinumdum ko, sukad no, murag kaduha. Murag kuan kadto. Elementary ko nakadumdum ko na or basta kay nakasinatin ako katulo na kada poy miagi. Pero di para karon nadaghan kaayo siya. So sa inyong atop, tinaguktok na rin sa inyong atop pag uwan gyud. Good, sir, banha kayo kay wala man may arkuba. Banhaa, sir, ang atop. Ang inyong mga silingan uban din ha, nakasinati po sila anang maong ayos nga uwan. Sir, nakasinati po kay nagkuan po sila, nag-status po sa FB. So alas 6 sa gabi ni uwan, mga pila man ka, unsa man ka dugayon? Pila ka minutos ka ha? Pila man ka to, sir? Ay, wara, pila man to Mga wara, mas ito 30 minutes? So dali yun niya kuan. Dali ra. Seconds lang, inana. So ayos lang yun ang kuan nangahagbong, wala ingon nga dunay lain nga kuan pa nga. Unsa man Ice sir. Night dungan sa uwan ba? Ice dungan sa uwan pud kusog. So dunay uwan, dunay poy ice ana mo sagol siya. Sir. Kanang nakuha nimo nga ice, kanang nakuha sa imong kamot nga ice. Unsa kadugay siya nga mahilis? Mahilis ra dayon or taud-taud pa siya? Matunaw ra man pud siya taud-taud, sir. Di magdugay man. So pagtuwak galing sa uwan kay hinggawas di wala na may mga ice. So far sa imong experience, magkatulo na kahigayon elementary pagka sa una nga doon na po'y nag-uwan nag-ice. Diha pud, sir.
Pasukan sa pagkuan ako na ng nganing idara ba na basta kay nakatulong ako naka-experience. So tugnaw sa inyong lugar ano mga panahon na pertin tugnawa or dili ra po niya tugnaw gyud? Natural ra sir oy kay kanang init magud sa sa buntag nga pagkahapon natong hinguan. Okay ra ayang kabugnawon. So far naka-istorya mo sa inyong uban nga mga kasilingan din na inyong kapitan ba ka or unsa ilang mga kwan napangutanan ninyo ang pag-asa labot ani? Wala pa. Wala pa sir kay kami ra ading mga silingan sir nagistorya nga ang bahin sa ice kay naraman ko sa amoa sir. Oo. Okay. Sige Yuli. Naara ka sa inyo nagpinuyo Yuli? Naara sir. Unsa may imong kwan sa inyo? Unsa may imong lingaw da sa inyo? Nag-uma ka, nagkuan ka, unsa man? Nag-umapod sir. Nag-uma ana. W ko sir. Ha? Bits W po ko, nag-uma. Nga na, Oo. So kuan sa man namoy basakan din ha, inana? Naapod sir, among puli-pulihan sa akong mga igsuod og trabaho. Maayo kay barangay health worker de po ka, dili po ka vlogger. Oo. Bitaw kay naboy na puslan man nga naa na gid ba imo sa apil og vlog. O galing sir. Oo. Nga dito ako. Oo. Sige Yuli no, salamat kayo sa pag-confirm nimo. At ikaw may naka-video gid ani? Akong pag-umangkin sir kay mahadlok ko moabli ko spurtahan sir. Mukilat man dugdug kusog kaayo. Siya akong pag-umangkon rin naka-video. So ang iyang pagkabuntag pa init siya pagkabuntag. Pagkahapon mura na sa nikisom-kisom pagkagabi alas 6 diyan na iwan og ice. Oh, ning uwan wala. Nagdungan jud pag-uwan na nga kusog nagdungan na tong ice ug uwan gyud. Pero wala ra ingon nga dugay ang uwan sa ice. Mga dili kay dugay. Mura nagdungan na pud sila og hunong sir. Nagdungan naghunong. Okay. So dili ingon nga nakamugna og mga baha ka ng maong uwan diha. Di man bahaon ang inyo no? Wala man pud magbaha sir. Atong sapa murag mapuno ko tong sapa mura na ibahagtaman og overflow siya. So pagkakita nimo sa ice unsa may gibati nimo nalipay ka na ice no? Nalipay ka nga kuan na or na-excited ka or muna nahadlo ka? Muna kuyawan ka ngano nahitabo ning ani? Lagi sir murag kuyawan gud ko sir kay kanang naay tagsaon ra man ngani yang naay muwan og ice ang saon na lang og dagko pa kaayo. Oo, kay usahay magod ma-excite ha. Normal pa. Ma-excite ha. Hala, bag-o ta nakakita ni butanga pero di pa ta kuyawan nga si bako lamang palayo og pito ka lao, di ba kanang tilimad-on nga dunay mga panghitabo sa bako? Mao gali nag-istoryahan namo sa kumpare sir nga unsa kaninganing kasabot ani nga lain maning nanong nag-uwan manig ice. Kay usay kamata mo tag ma-excite hala uwan kog ice mong malipay sa tabaka, ma-excited ta pero sa pikas bahin mo tag makuyawan di ba wa ba kay mga kahulugan ani wa ba kay mga tilimad-on sa bako lang. Mao ganing sir mo nang gihunahuna kay tinga po tangon nay ice magbasa ka nagduha-duha lagi ngano ni. O sige so Yuli Marie Ramos Kiano, salamat kayo Yul sa imong paghatag panahon namo diri sa DYHP o IFM. Okay sir, salamat po. Pero gamay lang kayo no, ikaw mag-uuma ka sa bulyo kang imong bana asa man magtrabaho. Mang construction sir. Pila ka buk inyong anak? 5. Mga dagko ni mga bata nimo? Mga dagko na sir, grade 3 na ang kamanghuran. Kato imong umangkon nga naka-video, pila may edad adto? 20. So daghan gyud mo nakasaksi. Hasta imong mga anak nakasaksi sad. Ang akong anak na tuwa ni eskwela sa Inabanga, wala man day uwan didto. Wa siya mutuon nako. Siya nag-uwan na big ice lagi kay wa man kuno uwan didto. Paman siya ni eskwela sa Hitapi sir ba? Inabanga Bohol. Pero ang imong umangkon og pinsa pila man mo kabuk na habilin sa balay anang panahon na? Naa ka na imong bana na imong umangkon gisa pa? Sir. So daghan mo inyong mga silingan, layo ra ninyo, layo ra magbalay silingan o dool ra? Kuan pod mga pila ni ka metros oy. Di pod yung dikit kaayo may ari. Pero sila so gawas ninyo do na po puilain nga mga naka-video. Baw lang ka sir ay. Kasi na ang ako alang sir ilang gitag. Kung nabantayan ako, itang tag lang nilang akong upload. So pag human sa uwan, sa man ha, sir? Pag human sa uwan, sa mo nang gawas mo? Hastang inyo mga silingan nang gawas sa istoryahan na mo aning hitabuha?
Kami sir, tanaw ko napabay ayos niya wala naman. Oo. Mambot lang kang kuan. Oho. Okay. Nangita ko napababa dali man day matunaw. Dali na matunaw. So kanang mga alas 6, mga alas 7, wala na. Murag linaw na. Inana, hantod pagkagabi eh. Linaw na. Pag humag-uwan. Oh, so ang kalangitan, murag nakita na ninyo, doon na yung mga bituon, inana. Murag siya nalinaw yun. Wala pa man ko nakita dito na to sir kay dara ko sa ubos pangita og ice. Okay, okay. Sige, Mm. salamat kayo Yuli ha sa panahon nga gihatag sa DYHP o GFM. Okay sir. May Salamat buntag. po. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Okay, salamat mahigala mo to si Yuli Marie Ramos Kiano aton hinabi karon nga buntaga pero aton tawgon ang pag-asa ni pa-explicar tanin nila. Unsa ning kalakiha mahigala. Ano on mo ta excited bang hala kita na gitag snow, kita na gitag ice nana. Pero kuyawan mo sa tagod kay kitang kining atong nasod. Ano tas tropical country god mga higala ngano man ning mag-uwan og ice mo tag unusual kaayo ba ni store. Ngano man ning ani mga sukit tig paminaw. Sige, ato ning ko unique man guni mga hitabua nya confirm man mahigala nga naa. Atong interviewon usa mahigala si Engineer Alke Blat ang ato mga higalang kuan dili makontak sa kuan. Sige, mangita lang taglain kinsa may maka-explicar sa pag-asa katotoang atong mga kuan siguro diha. Ang atong chief sa pag-asa Mactan si Engineer Alke Blat atong gitawgan pero di man makontak mga higala. Mangita taglain kung kinsa maka-explicar kay importante ma-explikaran ang mga tao ani og unsa man ni natural ba ni ani once in a blue moon unsa man ni mogawas ba gining ani or very unusual ba kuyawan ta nga to ani kung panalitan lang uwan-uwan na nag-ayos nga ma-excited tani store nga walay kakulian okay ra pero ang kuyawan to mabasig ngano hinana man lahi man eh nga panghitabo very unusual man wa ba kay mga timailhan ani nga lahi o mo na mo kuyawan ta pero di lang ta mo padagid sa atong kakuyaw mga kaigilan mo nang atong ipa-explicar sa atong sinsya kung unsay mga eksplikasyon labot ani kani bitaw sa may bugo mga higala itong ipadtuan ni kasamang Jane Gallardo kagahapon ang yuta man sa to mga sinkhole man sa to dako ra ba kay mga higalang sinkhole nga na luspad ang kwan naluspag mga higalang yuta no mo na to gisusi sab kagahapon nakaroon ni ay ayos mahigala mo na nga to sa ning klarohon ha para nga subay na to mahigala unsabay lintunganay or unsabay cause ining mao ang panghitabo. Way problema og didto no mahitabo mahigalas Japan, didto sa US, didto sa ubang mga countries ba. Kay anad natural naman na mag-ayos na dito. But kini sa ato mga higala mahitabo ni ana medyo tingalahan sad. Ato ning tagay pagtagad mahigala karon atong gikontak sa ang pag-asa Mactan. Padayon ta nga nagkontak nila mga higala aron nga atong masuta ning unsay ilang eksplikasyon labot ani. Nga kuan ba maka-explain ani mga higala ning maong panghitabo. Ani alas linya ron atong weather specialist gikan sa pag-asa Mactan si Manny Jan Agbay atong tagay pagtagad mahigala. Manny may buntag live ta karon og balik sa DYHP RMN Cebu og IFM. Man, good morning. Yes, Attorney Rufil, good morning, sir. O sa mga suking tigpaminaw. Ako kang gitawgan og balik kay tungod ining panghitabo bas Bohol nga doon na dito sa Carmen Bohol doon na nag-uwan og ay sa Manny, Sir Manny. Unsa may Yes, eksplikasyon ani kay kita sa Pilipinas di man gyud ta mag-ayos unya ngano ni kalit man lang ning ani doon na batay mahatag nga eksplikasyon sa publiko? Ang kaning hailstorm, sir, hail, sir, no, produce ni siya kung naatay severe thunderstorm. So gahapon naka-issue tag mga severe thunderstorm diri sa may Bohol, dakong parte diri sa Bohol, no. So kaning hailstorm ma-form na ni siya kung naay severe thunderstorm and if taas na kayo ang atong vertical ang cloud height and siyempre naantay mga droplets, mga tubig. And if sige ni siya updraft, naman na siya updraft o downdraft, sige ni siya saka na og kaning atuang condensed na tubig or kaning droplets, sige siya saka na og mo accumulate ni siya and ma-frozen. So kaning droplets, atong rain droplets na atuang sige saka og saka naog mo bugnaw ni siya and at some point di na niya kaya na i-hold ni siya kaning siyang droplets. So mo na siya mahimo na ni siya usa ka hailstorm. So in short kaning ato di ba init sa
yuta magaka ang tubig, may mong clouds nga kaning mo-condense ni siya, may mong clouds, and tungod na mubugnaw ni siya diri sa mga upper level sa tuwang sa usa ka severe thunderstorm. Mubugnaw siya nga musaka na pod mubalik sa kanaog mukos ni siya og eventually mahimo siya ice tungod kaniyang sige siya sa kanaog. So once na din niya makaya og hold kaning droplets mo himo na siya ice, and eventually mohog ni siya diri sa yuta as a hailstorm. So dili na niya unusual kaayo kay dito sa Amerika, dito sa Australia, Canada, ubang mga lugar nga Japan panalitan nga mag-uwan gyud sa ice, mag-snow gyud sila, natural na sila dito. Kita kay mura magud og unusual bas Pilipinas. So dili din ingon na kuando pwede gyud ita mag-uwan diri guys. Yes sir, possibly gud ta maka experience aning hailstorm kung natay mga severe thunderstorm, no? Kaning taas na jud kayo yahang kuan ba, towering clouds ba. So tungod ani, so tuwang raindrops sige ni siya sa kanaog nya eventually mo accumulate siya, bugnaw nya, may about the point nga may mo siyang ice nya. Once na din niya makarry sa clouds, mo na iyan na ihagbong sa yuta and as a hail. Okay, dili ba kay ang mga tao magud murag uban ma-excited kita ning ice, pero ang uban pod mabalaka basin si bakog dunay mga katalagman nga nagsunod ani simba ko lang palayo, no? So sa may imong tan-aw dili ra angay mabalaka ang mga residente nga naka-experience ani. Yes sir, dili ata mabalaka, no, kay normal gani siya kun may mga severe thunderstorm. So far sa karon atong forecast kay for weather naman ta diri sa Central Visayas. So no, daw natay bagyo nga moabot pero di ni siya mulandfall diri sa Philippine landmass. So base sa inyong data gahapon naka-issue mo og severe thunderstorm sa Bohol area. Yes sir, naka-issue tag severe thunderstorm, no, sa mga gahapon diri sa dakong bahin sa Bohol. So malagmit diay nga isip epekto sa severe thunderstorm nga inyo nang gi-issue nga weather forecast kagahapon, malagmit nga maotoy hinungdan ngano Yes, sir. uwan og ice. Yes sir, posible magiting nungdan, no. Usam na sa mga hazards sa basa natay severe thunderstorm, kanang mga thunderstorm clouds, mga lightning, o kanang mga hail, which is unusual po kaya na siya may tabo, pero posible. So unang higayon ni nahitabo anang lugar sir kaha or unsa man kadaghanan ni nahitabo sa Pilipinas nginaani nga mag-uwan og ice? Actually sir, naman tayo recorded na diri sa Cebu City, no, na natay na report nga hail. So di gyud siya ingon nga imposible nga may tabo diri sa Visayas kaning hail. So dili sa Cebu landaan sir pila sa atong base atong record mga kapila na hitabo na. Muli na kinumdom ko rag dili sa may lahog na hinumdom ko atong lahog man siguro to nya murag dunay sa pinamungahan. Yes sir, usually naman na siya sa mga bukirong bahin, no. Among na-record diri sa may kuan sir diri sa Dalagit, no, natay na kuan. So ako pa na siyang i-confirm jud, pero based sa mong kuan murag na siya ay na experience or natay na report nga hail diri sa may Dalagit Mantalungon. Sige, so at least wala na angay kabalakan dai ni. Kuyawan mo sagod-agod si Bakog unsa ba kay mga tilimad o naning kalakiha. Yung sa dili ta maburi, no, kay usagi na siya sa mga hazard kung natay mga severe thunderstorm, labi na kung taas na tuang towering clouds. So dili kita mablaka, and kana siya mo last lang na siya mga 1 to 2 hours yang duration. Karong adlaw man wala tay gi-issue nga severe thunderstorm. Sa karon wala tay na issue na thunderstorm advisory, no, bisang asang parte diri sa Central Visayas, sa Bohol or sa Cebu. So clear gyud ato ang skies karong panahon. Unsa may latest karon weather update? Kaya I understand mga 8 o'clock do naman mo latest weather bulletin. Sa karon Tornino Phil wala tay bagyo, no, sa sulod sa PAR, pero natay bagyo gawas sa PAR kining typhoon na si Saudel o kaning tropical depression. So pakaron kaning tropical depression wala pa na siya international name kay depression pa man ni siya. So pero posible pa ni siya mahimong usa ka tropical storm. Kini atuang concern karon kaning typhoon nga nagawa sa PAR nga si Saudel, posible siya musud sa PAR Lunes next week, buntag or hapon, and pwede do din siya maglandfall sa landmass. Enhance niya kining atong hanging habagat, which is mo ni makadalag mga pagulan diri sa western section sa tuang nasod. Okay, so dili sa makaingon ta ko anjor habagat siya, pero kumusta man ang dili sa Cebu area? Mapiktaran ba ta ining Saudel? Dili ta mapiktuhan aning directly effect aning Saudel, pero kaning habagat diri sa may Negros Occidental o Panay Island diri sa Cebu, kusog la tong hangin, pero
in terms sa ulan, less chance na to ang mga sinati na mga pag-ulan. Di ba magdaog kwan maba, so at least dito sa Cebu list kwan lang ang iyang uwan nga iyang ibuhos ginagmay ra. Yes, Attorney Phil, mga isolated lang noon, mga patak-patak na mga pag-ulan tungod aning kusot tong hangin, so dili ka for mga thunderstorm clouds aning diri sa Cebu City. Kumusod yun sa Philippine Area of Responsibility sa Saudil, kinsa may ngan ani niya, unsa may ngan ani niya umasod na sa atong jurisdiction. Nanata sa no, so bagyong Odette. Udit, Yes. ibalik din ang pangana. Odette. Ubit. Oh, kay kuyawan man tang udit porbida. Murag Ubit, kadto mga bagyo nga isog kay mga bagyo nga nakahatag og kuan di nato ibalik to mga ngana. Yes, Attorney Phil, Odette. Obet. Bagyong Odette. Ubit din. Sige. Okay, salamat kay Manis paghatag na mo panahon sa DYHP ug IFM. Sige, Vice Mayor. May buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat mga higala ang atong report gikan sa pag-asa so walay angay kabalakan mga sugid tig paminaw. Onya, muro mo to katong kuan no, ni uwan og ayos pud sa may lahog nga area mga kagilaan, pastilan bitaw. Ato lang giklaro. Ato ni taga pagtagad mahigala standby lang sa ha. Kuyawan masagot ta mga higala niya pag ingon pa nga sunod kay Saudil manganlan og ubit. Ubit dili udit kuyawan sa tanang kalakihan. Bata na mahigalag na pubya na ini mga bagyo. Kato mga bagyo nga dako kadaot pa din natin balik to mga ngana. Kuyaw kay to. Kini po duwa pa sila inga nakitaan udit mo mag-ubit. Gamay ra kayo no. Sige. Straight to the point. Bitaw dai no kay tong hailstorm sa may Lahog, Cebu City. Naka-interview ganit adto mahigala og gato nag-upload sad nga si Van Marquez outside sa usa ka restaurant diya sa may Neville Hills na matikdan tong mga ice nga nang kuan. Grabiha tong mga inana no. Mura matag makoy unusual mo sa ato ba ang kuyawan nato kung simbako bitaw nabay mga katalagman simbako lang palayo intawag pito ka laod. Pero kini pag-asa kana mga bagyo mahigalan kuyawan sa nga sa bagyong Saudil kumasud sa Philippine Area of Responsibility ingon man nga udit o ubit. Kana mga higalay na letter O naman ubit udit. Gamay kay diferensya na nga gi Orlando na lang Orlando. Ayaw pa ng undoy kay humanata ng undoy sus Ginoo ko. Si Orlando, si Ortonio. Lagi katawa kana mga bagyo bitaw nakamugnag dakong kadaot di na ibalik oy ha. So mo kanang udit di na ibalik karon gi ubit. Gipakitaan ta to kanang layo lang. Para nang Yolanda. Ayun na nang Yolanda. Di uban po. Na may daghan nga letter Y. Ha? Ika Yolanda, may pag Yolani. Ato Stino, di na to ibalik Stino. Ha? Basi pag kung sus ka, salbahis tong bagyo ha. Pangita mong laingan, letter T. Sa may laing letter T nga ka na medyo layo gyud. Tino, basig tine po, tining po, no? Tino, o may po, tinong. Ang ba to, Tunyo. Katong letter T, Tomas. Kani bitawin ka lang, ubit deron udit. So sunod yung bagyo ubit. Sa man nga ngan ubit si og letter P na si Pilandok. Sa man mga ngana. Yun sa kanis pag-asa pagbutang mga ngana o katawa sa tamang higala. Good morning mga taga pag-asa. Amo lang ning gihimo katawa ro buntaga. Kay kini mga ngana bagi unsa kanay pagkuan bitaw? De usa si ubit og panalitan mo sodi si Saudil nganlan sa ubit. Kini usa sa Pilandok. Nya letter Q Queenie bita-bitaha. Rosal, Samuel, Tomas, letter U, Umberto, letter B, Venus, letter W, Waldo, si Y, Yayang, o si Zine. Oh, ayan na itong Yayang. So, letter Y, Yolanda, kuyaw kayo, karon Yayang na. Ang mga bagyo na kamugnag dagkungan, bida.
Mao ni ang listahan sa mga bagyo ron sa 2026 ang mga ngan Ada, wa po di Aida, ha? Kay Ada, Basyang, Kaloy, Duming, Esther, Francisco, Gardo, Henry, Inday. Mo ni Inday day kito pag adto ni Sulay Kalupis ba sa Senate nga. Unsa may imong kwan sa bantay lamos bagyong Inday. Nakuyawan ang mga taga-prosecution panel nga. Gi-interview si Sulay Kalupis, wa may kahadlok dito day. Confident man kay ni paso-paso. Unya unsa may imong testimonya bantay lamon ni bagyong Inday. Panahon ng prosecution mo delikado tani dili tala ni dayon og present. Ang sunod ni Inday, bagyong Inday, sunod si Jose. Jose, nya sunod si Quiapo. Luis ang sunod, Maymay, Nining, Obit. Obit din dili Odit. Obit, Pilandok. Sa nga nang Pilandok. Murag di mga ang tao ning Pilandok. Kaning Queen nga nagtao ni Rosal, Samuel, Tomas, Umberto, Venus, Planeta ni. Waldo, kaning mga ngana, Yayang, Zine, kana, mga ngan og tao na. Kaning uban mga ngan, bida, ha? Katawa lang tani mga ngan, nasad mga sukid tig paminaw, pastilan.